Maayong adlaw kanatong tanan. Tungod sa tinguha sa administrasyon ni Mayor Ismael Pempo Martinez nga mapalapnag og masayran sa tanang katawhan sa bayawan ang tanang mga programa ug mga aktibidades sa syudad, gituyo pagmugna ang Multimedia Bureau aron mosaysay sa tanang lakaw sa atong mayor ug uban pang mga opisyales. Ang musunod mao ang mga kalihukan nga gitambungan sa atong mayor ug mga opisyales sa dakbayan sa bayawan. Nobyembre 24, 2015, may bisita sa atong dakbayan ang mga kawani ug opisyalis sa Barangay San Juan sa probinsya sa Siquijor nga gipanguluhan ni Mayor Wilfredo Capunong Jr. ug sila giabi-abi ni Konsehal Charlo Hamin nga mao'y nahimong OIC Mayor sa maong adlaw. Inubanan ni Konsehal Luis Sumalpong. Ang maong pagbisita usa ka lakbay-aral aron sa paglantaw sa mga best practices nga nahimo dinhi sa dakbayan labi na ang solid waste management ug kini gipresentar ni Mr. Joseph Ayon Bolyos, kawani sa City Environment and Natural Resources ning dakbayan. Nobyembre 27, 2015, nagigpulong si Mayor Ismael Pempo Martinez kauban ni City Administrator Attorney Rene Gaugel sa mga miyembro sa Charter Directorate para sa 15th Charter Day Celebration o ang Pasko sa Bayawan. Sa maong panagpulong, gihanay ang mga nagkalain-laing aktibidades nga paghahimuon para sa kalingawan sa mga katawhan. Gitagaan usab og pagtagad ang kahusay o kalinaw atol sa pagpatigayon sa mga kalihukan aron magmalampuson ang mga programa o aktibidades sa pagsilibrar sa maong okasyon. Usa ka pa nagpulong sa Banatbay o Banaba Farmers Association ang gitambungan ni Mayor Ismael Pempo Martinez didto sa Sitio Banaba, Barangay Kalumbuyan ning Dakbayan. Gisgutan ang mga proyektong pang-agrikultura ug mihatag ang atong mayor sa iyang dakong suporta sa mga kalihukan sa maong pundok. Ang maong panagpulong gipangunahan ni Kapitan Ruben Sumadia. Adunay Congressional Medical Mission nga gihalad ang atong mga congressman nga sila ni Congressman Manuel M. Iway, 1st District, Congressman George P. Arnaiz, 2nd District, ug Congressman Pride Henry Teves sa 3rd District alang sa katawan sa Sitio Umod, Barangay Maninihon ning Dakbayan. Ang maong aktibidades gitambungan ug gisuportaan nila Congressman George Arnaiz ug Congressman Henry Pride Teves ug ni Mayor Ismael Pempo Martinez. Inubanan nila Konsehal Junjun Carayon, Jack Raymond Teves, Chief of Staff ni Congressman Pride Teves ug ang kapitan sa mga barangay na si Kapitan Edgar Baldado ug sa atong matinabangon nga mga BHW. Nobyembre 28, 2015, adunay mga Singaporean investors nga may bisita og nakigpulong kan Mayor Ismael Pempo Martinez uban ni Konsehal Charlo Hamin aron mahisgutan ang mga proyekto nga posibleng pagatukuron diri sa atong dakbayan sa umalabot nga panahon. Ipasalamatan sa atong mayor ang mga bisita sa pagpakita og interes sa pag-invest og negosyo sa atong dakbayan. Sa susamang adlaw, mitambong sila Mayor Ismael Pempo Martinez, uban nila Konsehal Charlo Hamin, Konsehal Luis Sumalpong, Konsehal Junjun Carayon o Konsehal Cecil Casipong sa gipahigayong General Assembly sa Barangay Nangka ning Dakbayan. Sa maong asembleya, gipadayag sa mga opisyales ang mga programa o proyekto nga gihimo alang sa kalambuan sa Dakbayan ug sila giabi-abi sa mga katawan ug opisyales sa maong barangay nga gipanguluhan ni Kapitan Vivencio Yurong. Nobyembre 30, 2015, mitambong ang atong mayor, Mayor Ismael Pempo Martinez, sa gipahigayon nga Barangay Assembly sa Barangay Poblasyon ning Dakbayan. Sa maong asembleya, gipadayag ni Mayor Ismael Pempo Martinez ang mga programa o proyekto sa iyang administrasyon para sa kalambuan sa Dakbayan. Og siya giabi-abi sa mga tawhan o opisyales sa maong barangay nga gipanguluhan ni Kapitan Rico Rombines.